Gibutiag sa Davao City Agriculturist Office nga kinahanglan og irigasyon ang mga durian farm alang sa pagpalambo sa export quality durian. Ani report ni John D. Esteban. Padayon ang exportation sa durian gikan Davao City gani nagtriple ang ginapadala nato sa China nga miabot sa 10,000 metric tons sukad Enero hangtod sa kasamtangan. Itandi sa susamang period sa nakalabang tuig. Puyat variety ang sagad gina-export. Pero dili basta-basta ang pag-export sa durian, kay dapat mo pasa sa ginatawag nga test o quality parameters. Usa sila Jason sa mga nagabaligya og export quality durian. Kailangan jud gulang jud ang inyong durian tapos wala jud siya ibunog. Mga pungango nga maputol, wala na. Karong bulan na daghan kayog supply sa durian. Usa sa mga sikat kaayo nga nagapamaligya og durian dinhi sa Davao City, mao ni dinhi sa may Mamay Road. Kini Class A ni siya nga durian, puyat ang variety pang-export. Kay kini daw, nahinog man ni siya sa bunga, ang iyahang lasa, tamis nga pait. Pero kung nahinog sa harvest, ang lasa is tamis ug creamy. Sumala sa Davao City Agriculturist Office, padayon ang ilang pagtabang sa mga durian farmers sa syudad aron makabot ang quality standard nga pang-export. We do conduct trainings, especially on the pest and disease, the cultural management, the nutrient management, and of course, daghan pa jud ta nga aspects nga need og improvement, and with that area, we seek linkaging with national government agencies and foreign funded projects. Pero kinahanglan pa nila og tabang sa national government aron mapunduhan ang pagpalambo sa durian sector. Aron mas daghan pa ang maproduce nga kalidad nga bunga kay dako kaayo matud pa ang potensyal sa Davao durian sa global market. Usa sa kinahanglan ang patubig o irigasyon para sa production areas. When we say Thailand and Malaysia, ang ilahang mga durian farms is na irrigation. And diri sa atua, it's a reality nga we are dependent on the ulan. So naami initial talks nga ang atua untang mga durian farms initially through the LGU Davao City is maka-avail og irrigation facility. Ang hagit lang sa mga proyekto ang tinubdan nga kakuhaan sa tubig para sa irigasyon. Kay ang Panigan Tamugan River ginagamit na alang sa tubig mainom. Hinuon parayon pa ang panaghisgot sa City Agri sa Philippine Rural Development Project alang sa maong tinguha. Kauban si Jojo Solarte sa kamera. John D. Esteban, 1 Mindanao.